Shout out deh sa amigo na ko dito sa Rigaw. Mao na po namang kalingawan karon diri. Pila ka adlaw nagsigig ulan pero wa pay sulod ang kanal. Tungod sa niagi nga mga init. Pila ka adlaw. Diri patilap po pa diri sa mga lataran kay street ng ulan na po. Ito ra si Jamre nagtimpla nagkape kay mamainit mi. Nyamang piso nga pinalit 50 pesos dira oh. Nok. Ang sigira por ba ang sunod-sunod. Unya mo ang mangustin. Ano po yung rambutan? Unya ang okra dara. Ang turok na mga okra. Dara dagdag pa ng uban. Ang ang tangkong upland kangkong yang sa unahan ang amo ang kamuting kahoy turok na gamay yun yung street puros ni kamuting kahoy dali ini uban kay may pagdahon o ang kamunggay nakadahon ng sugod ang bayabas nakabulak na niba nira mga milon sila milon mga milon kalbasa mura na po dun milon ng turma ba pero pinahard lang na iyang dahon aning kalbasa ang sa milon kay marag 3 fingers ba marag 3 fingers ang palya nakapurma na po sa unahan ani katong mga tanom ni Jamre nga mga kamuti mo ni dili alagbati magpagtanom sa alagbati ya mga kamuti tops dahonan nga kamuti yung kilid niya sa kamuti mga kadyos o pa ng gawas kadyos nga tanom katong marag munggos may bato ito yung bang bago pang tanom may pa yung pag ang gawas ini mga naon na nanay mga dahon asa tayo mga pita rin mga pi lain-lain may kulor ang ako kape yung Jamre kay turmeric pero nga walay kape ako at ang lad turmeric ang Jamre mga pita kung ano siya ni dulaw turmeric ni ako
Lami kami nga pi basta buntag sayo. Sabi nagbugnaw ang palibot. Bisag init ang adlaw. Pero bugnaw mo diri kay to kayo mga balay-balay ba mga kasagbutan ba palibot. Nindot tong painit-init kay bugnaw palibot. Mga pi. Shout out din sa amigo na ko diyan sa Surigao, si Kibali Taraw Vlogger. Palihog paki-support sa iyang channel mga amigo o amiga. Buota ba nintohanan ni? Palihog paki-subscribe sa iyang channel. Salamat.